Lain na usab nga kusog nga bagyo gibanabana nga mosulod sa nasod karong simanaha. Siyam ka mga lungsod sa habagatang Sugbo ideklarar sa Kapitolyo nga ubos sa state of calamity. Hugot nga seguridad gipatuman sa kapulisan ug military alang sa mga didakpan nga mga leader sa CPP-NPA. Usa patay, tulo ang angol dihang naligiran og dakong bato. Sakyanan sa Koreano nabangga sa poste, midaro sa balay. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani na mga balita, uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong unang adlaw sa buwan sa Disyembre tuig 2014. Akos Dennis Tanok. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mukabat sa dulan 2,000 ka pamilya ang napektuhan sa Bagyong Queenie sa tunga-tungang Kabisayan. Samtang posibleng maabot sab sa 5 million pesos ang danyo sa mga pananom ug hayupan ang nadaot tungod sa maong bagyo. Andrea Patenya, Sugin Limi. Muabot sa dulan 2,600 ka mga pamilya sa tunga-tungang Kabisayan ang naapektuhan sa Bagyong Queenie base sa inisyal nga datos nga nakuha sa Department of Social Welfare and Development Region 7. Sa lalawigan sa Sugbo, ang mga lugar sa Southern Cebu maoy naapektuhan. Dunay 250 affected families sa lungsod sa Malabuyok, samtang laing 250 ka mga pamilya ang naapektuhan sa lungsod sa Oslob. Mas grabe ang epekto sa bagyo sa lalawigan sa Bohol, diin dunay 698 affected families sa Hagna, 95 sa Duero ug 186 sa lungsod sa President Garcia. Sa Negros Oriental, dunay 171 kaapektadong pamilya sa lungsod sa Bindoy ug 41 sa Tayasan. Matod sa DSWD, ang stock na family packs nga salin sa bagyong Yolanda ug Linog mauusa ang gipanghatag sa mga munisipyo apan duna sila'y 30,000 family packs sa ilang central office nga ready for distribution in kasug mahutdan og supply ang mga LGU. No, niya 10 canned goods na kay noodles, na 3-in-1 coffee. Mahimo sab silang muhatag og shelter assistance nga 10,000 pesos alang sa mga panimay nga totally damaged ug 5,000 pesos alang sa partially damaged sa panahon nga musumiti sa ilang request ug project proposal ang mga LGUs. Andam sab silang mupahigayon og stress debriefing sa mga biktima, hilabi na alang kang Jason Baldado, ang 7 anyos nga batang mikatkat sa lubi aron maluwas apan namatyan og inahan human gianod sa miawas nga Saliring River sa Malabuyok. Karon posible nga na-traumatize ang bata gawa sa iyahang na-encounter nga disaster. Pinakasakit pa gyud na nawala iyang mama, no? Kung dili makaya sa LGU ang pagkandak og debriefing sa bata or unsa iyang need sa pagkakaron, no? Wala pa pud nila kadawat diri request for kaning assistance. Kaya ang DSWD man good ang amua augmentation. Ang Department of Agriculture 7, dunay natalang 3 to 5 million pesos nga danyo sa mga pananom ug mga binuhing hayop sa lalawigan sa Bohol ug Southern Cebu. Apektado ang 53.92 hectares sa humay, 233.13 ka hektarya sa mais, 365.55 hektarya sa saging, 29.14 ka hektarya sa mga utanon, 2.5 ka hektaryang mani ug 4.85 ka hektarya sa lubi. Samtang usa ka baka, 28 ka kanding, 210 ka manok, 40 ka itik, 6 ka kabaw ug 9 ka baboy ang nangamatay. Kini Seed Center sa Department of Agriculture nga inyong makita sa akong luyo, mao ang nahimutangan sa stock ng mga liso sa nagkalain-laing pananom sama sa mais nga andam ipang-apod-apod sa DA ngadto sa mga lugar nga naapektuhan sa Bagyong Queenie kung makadawat na sila og request gikan sa mga LGUs. Apan kung dali ra nga mailisan ang mga apektadong pananom, giingong di dali-daling mahulipan ang mga namatay nga binuhing hayop. Pero when it comes to animals, dili karon dayon nga makatanta because we really mangita pa or if hopefully ang kasagaran nila na cover sa Philippine Pack Insurance. Kung na-cover, di na sila makuha yun yung ginagmay. Ug kay duna pay gipanglantawan nga bagyo nga musud sa nasod, pahimangno sa DA ngadto sa mga mag-uuma ug livestock owners nga mangandam na daan.
When there is already a warning, it will signal you to take shelter of your animals, correct? So, ang iyong animals nasa open kanang daruhan, ana. So, imo ni siyang imo ni siyang ipasilong or iput ni siya sa area nga it could save them from chilling, whatever. If you have harvestable crops, you should also could have earlier harvesting of these crops. Aron dili ni siya madaot ko. Andrea Patenia, News 5. Ilauman nga karong hapon ipaubos sa state of calamity sa Cebu Provincial Board ang tanang lungsod sa habagatang Sugbo nga apektado kayo sa bagyong Queenie aron magamit na ang ilang disaster funds. Samtang si Cebu Archbishop Jose Palma nanawagan sa tanang naapektuhan sa bagyo nga ipabilin ang kalig-on sa pagtuo. Jinky Baguio, Suginlimi. Siyam palang kalungsod gikan sa habagatang Sugbo ang nakasumiter sa Kapitolyo sa ilang final report kabahin sa kadaot nga ilang nahiaguman sa bagyong Queenie niadtong miaging semana. Gilangkuban kini sa lungsod sa Sambuan, Malabuyok, Argao, Dalaguete, Alcoy, Oslob, Bulhoon, Alegria ug Badjan. Matod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, dulan sa 200 million pesos ang tibok danyo sa maong bagyo, 195,000 ka pesos ang kadaot sa agrikultura, infrastruktura ug mga kahayupan, samtang 105,000 pesos sab ang kadaot sa mga panimay gikan sa maong mga lungsod. Sa pagkakaroon, especially kapag nakinangling ng mga tubig, water tanker na natin dito, mga mineral water, hantod karon sige pa ang atong pag-ship nga ito, pagpadalas mga tubig, kay tubig yun ang problema na daghang kay mga water system sa katong ipangisugutan ako nga mga lungsod nga until now guba pa yun, no? Human sa sesyon sa Provincial Board karong adlaw, ipaubos na sab sa state of calamity ang tibok Southern Cebu aron magamit na sa mga LGUs ang ilang mga calamity fund. Namatikdan nga dagan sa mga LGUs ang kumpiyansa sa bagyo mao nga awhag sa Kapitolyo sa katawhan nga kanunay mag-andam sa mga storm signal nga ipaybaw sa pag-asa. So muna, until this time, gi-encourage ko na mo ang mga local government units, especially the mayor, tanan nga no kinahanglan ug unsa ato mahimo sa pagpalig-on sa atong tagsa-tagsa kalungsod buhaton na nato as early as possible. Namalik na hinuon ang mga evacuees sa ilang mga balay ug nang hinaot ang PDRRMO nga di na mamalik sa danger zones. Gipasusisab ni Cebu Archbishop Jose Palma ang kahimtang sa mga apektado sa bagyong Queenie pinaagi sa Caritas Foundation. Matud ni Palma nga dili nakatingad-an nga mahitabo ang maong bagyo kay alang niini giila ang Pilipinas isip natural disaster capital. Bisan pa man sa paghulagway ni Palma, nanawagan siya nga dili mawagtangan og paglaom ang mga biktima sa bagyo. We had experienced worse disasters like natabong alinog og bagyo, pero any other disaster is bad, no? Still, para nako, salamat na lang aduna kita ipaglaom matod pa, no? This is not the end of the world. Paningkamot na kita, pero Jinky Baguio, News 5. Giayo pa ang nagubang taytayan sa lungsod sa Malabuyok gumikan sa bagyong Queenie. Gilao sab nga mabalik ang supply sa tubig sa maong lungsod karong simanaha. Leslie Camela de Vistil, Suginlimi. Subling mibunok ang kusog nga uwan sa Kabisayan ni adtong Sabado tungod sa low pressure area. Hinungdan nga nakahatag kini kabalaka sa katawhan kay bag-uhay lang nga miagi ang bagyong Queenie nga nakahatag og kadaot sa pipila ka mga lugar sa Central Visayas. Hangin man. Ala di ka madlok ang hangin man. Kadlawon man toy ko sa gabi mo nahadlok gid mi kay akong anak to bitus babaw niya. Gamay ra ilang balay niya. Sige kong ampoy kay simba ko ba na itong pagjilandang bagyo na ko ang ilang balay na tampiig. Murag Nahuwas-huwasanay. Uy, simple kulbaan Doon nagyahapoy na nagat, bisan pa man sa kahimtang sa panahon. Gani padayon sab ang biyahe sa mga barko sa pantalan sa Barangay Tangil sa lungsod sa Dumanhog. Ang nadaot nga taytayan sa lungsod sa Malabuyok, padayon gihapong giayo. Karong next week makaagita og makomplete atong kuan mo sa among kuan dire. Pero temporary pa na kay nako magtrabaho nga ri sa kuan. So makaagi na ang mga paningaw na mo. Ug kay way tubig sa Malabuyok, naglinya ang mga residente dala ang ilang mga sulanan sa tubig aron musawd sa fire trucks. Mato ni Malabuyok Mayor Leto Crios nga tungod sa bagyong Queenie nawad-an sila og tubig human banlasa ang ilang water pipe nga nahimutang duol sa sapa.
Hinuon na ngayon na silang tabang sa Kapitolyo aron maayo na ang tubo sa tubig. Gibana-bana nga katunga sa mga residente sa lungsod ang apektado sa pagkaguba sa water source. Gipasabot sab sa mayor nga way sagol politika ang pagdistribute og tubig sukuhay sa basangil sa taga-barangay Montañeza. So wala gyud may tubig. Pagbuot mis mayor ni. Oh, kinsa may magbuot ani na ang lalao o ang buntol tagaan man nilang tubig. Diha kutob tagaan nilang tubig. Diri dapita dito sa iskina tagaan man nila. Nya kami ray wala bisan pa magdupa-dupa mi diha di man gid mohunong. Ang atong source sa tubig naman duol sa sapa. So pagbaha naanod ang atong ang supply pipe na to. Kon atong gi ayo unya dako man ang scope bitaw sa trabaho. Nagpatabang ta sa provincial government. Nagtingwa ang mayor nga mauli ang linya sa tubig karong simanaha sa unom ka barangay nga maong Montañeza, Armena, Poblacion 2, Poblacion 1, Santo Niño ug Luok. Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka low pressure area nga naa sa Pacific Ocean gibantayan karon sa Pag-asa. Gibanabana nga masud kini sa Philippine Area of Responsibility karong Biyernes. Andrea Patenya, Suginlimi. Usa ka low pressure area ang gimonitor karon sa Pag-asa nga anaa ibabaw sa Pacific Ocean ug 1,700 kilometers east sa Mindanao kaganihang alas 11 sa buntag. Gipanglantawan nga musud kini sa Philippine Area of Responsibility karong Biyernes. Giingong dunay posibilidad nga mahimo kining tropical depression o tropical storm ug panganlang bagyong Ruby. May mga models na kasi malayo pa ani siya, may possibility na magkusog ani siya into tropical storm or typhoon. Apan matod sa Pag-asa di angay magpanic dayon sa mga huhungihong nga susamang rota og gikusgo na ang maong bagyo sa bagyong Yolanda, sanglit layo pa kaayo ang maong LPA ug daghan pa ang mahimong mahitabo sa umaabot nga mga adlaw. May nagsasabi man pero as of now ano pa kasi yung malayo pa, so bantay-bantayan na lang nato ana within 2 to 3 days. Inay magpanic angay mangandam, hilabi na nga giban-abanang duha pa ka mga bagyo ang musud sa Pilipinas sa di pa mahuman ang tuig, sanglit ang buwan sa Disyembre maoy peak season sa northeast monsoon. Ang mga musunod nga mga bagyo panganlan og Senyang ug Tomas. So mga nagapuyo sa Daplin sa Sapa or sa mountainous or slope areas, maging alert to sa posibleng pagbaha or landslides. Andrea Patenya, News 5. Mga gilang leader sa CPP-NPA wa mo angkon sa korte sa mga sumbong nga gipasaka batok kanila. Ang magtiayong Tiamson uban sa tulo nila ka mga kauban nga dinakpan gidala dinhi sa Sugbo alang sa arraignment sa ilang kaso. Sila nadakpan sa Barangay Saragosa sa lungsod sa Aliguinsan niadtong buwan sa Marso ug nagatubang sa kasong illegal possession of firearms and explosives atubangan sa Toledo Regional Trial Court. King Perez, Suginlimi. Wala miangkon sa mga sumbong batok kanila mga akusado. Gidinay sa korte ang ilang motion for judicial determination of probable cause o gani butonta nila nga pugna ng arraignment sa mga kasong illegal possession of firearms and explosives pinaagi sa pagsangat sa usa ka petition for certiorari at tubangan sa Court of Appeal sa Dakbayan sa Sugbo. Nagpabili ng ilang baruganan nga planted ang mga ebidensya batok kanila. In fact, hindi pa nga tapos yung period na allotted to us, which is 60 days. Halos isang buwan pa lang at we are ready actually to file the petition today. Kaya lang masyadong malayo opisina namin, Makati pa at Toledo ito. So, humingi lang kami ng chance na sana ay pagbigyan ng korte na hintayin kung ano man yung magiging desisyon ng Court of Appeals dun sa aming petition for certiorari. Ang managtiayong Benito ug Wilma Tiamzon gidala dinhi sa Sugbo sakay sa usa ka military plane. Uban nila ni Joel Enano, Arlene Panea ug Rex Villaflor. Ang laing duha ka mga kauban nga akusado nga sila si Lorraine Villaflor ug Josie Nepa nagpabilin nga gawas nun human nakapiyansa. Ng any plea because ang sa tingin nga nila ay isa itong gawa-gawang kaso at hindi nila bibigyan ng dignidad yung kaso by entering a plea. So yung nag-enter po ng plea ay yung court para sa kanila. Nag-enter ng not guilty plea sa kanilang lahat.
fabricated case, planted evidence. Since ilang dahilan, gumastos ng milyon para supili lang makataro ng paglaban. Planted ang mga evidence laban sa amin. Gikan sa Mactan Airbase, gisakay sila sa tulo ka helicopter paingon sa Toledo alang sa hearing ubos sa hugot nga seguridad. Di gud nato na ika-discount, no? Nato nga any eventuality will arise as situation dictates. Kasamtangang gisud karon na magtiayong Tiamzon diri sa usa ka highly secured nga sakyanan sa military. Tuyong gibutang ang magtiayon aron masiguro nga dili makaikyas nunot sa mga hulga sa pag-ikyas sa magtiayong Tiamzon. An inherent factor ang threat ana is either asa magikan apil lagi na sige. Wala pasudli og mga sakop sa media ang korte ni Toledo RTC Judge Ruben Altubar alang sa pag-cover sa hearing. Wala usab makaduol sa vicinity sa korte kining mga nagprotesta sa gawas. Gatusan ka mga pulis ug military ang mi-provide sa hugot nga security sa mga akusado sukad sa ilang pag-abot sa Mactan Airbase hangtod sa Toledo. So far, okay naman po yung arraignment. Wala naman tayong problema. Gani gisaway sa abogado sa depensa ang dako nga gasto sa gobyerno sa pagdala sa mga akusado sa korte. Ginastos nila para lang sa harapin ng isang gawa-gawang kaso. Masyadong overkill yung ginawa nila. Para sa isang gawa-gawang kaso na ang nag-shoulder yung mga taxpayers. Taxpayers ang gumastos nila. Let's go, no? Because we have to consider sa tanang mga gitawag natong mga eventualities na posibleng may tabo, whatever it may be. So ang pinaka-safe nato is i-airlift yun sila. Ang managtiayon nga Tiamzon ug tulo ka mga kaubanan ibalik ngadto sa ilang bilangguan sa Campo Crame human sa ilang arraignment. King Perez, News 5. Usa ka Swiss national ang gidakop sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation Region 7 uban ang Provincial Women's Commission o Children's Legal Bureau sa lungsod sa Santa Fe, Bantayan Island ni adtong Sabado. Gidakop ang maong langyaw kay suma sa otoridad ilang napamatud ang magpasud og mga minor de edad sa iyang beach house. Jinky Bargio, Sugin Limi. Ugmang adlaw, formal ng pasakan og kaso sa National Bureau of Investigation ang Swiss national nga si Walter Hawk kinsa giingong nang molestya og mga lalaking minor de edad sa lungsod sa Santa Fe sa isla sa Bantayan. Matod sa Regional Director sa NBI 7, niabot og semana ang gihimo nila nga pagpaniid sa kalihukan sa Wang Langyaw. Ug dihang nakumpirmar mikuha sila og search warrant, di nakuha gikan siyang gipuy-an ang mga sex toys ug naluwasab ang 5 ka mga minor de edad. Nakakuha sab sila og laptop gikan ni Hawk apan wa nagibutyag sa NBI ang unod ini samtang nagpadayon ang pagkuha nila og mga ebidensya nga magpaligon sa kaso batok sa Langyaw. The victims being minors, the violation ng sa child abuse, and then we will determine whether masasama natin sa tawag doon sa cyber kasi cyber crime. Una nang miangkon ang dinakpan nga daghan ang mobisita sa giabangan niya nga beach house sa barangay Talisay sa naisgutan nga lungsod apan di kuno tinuod nga duna sila'y laway nga mga gibuhat. Well, doon ay mga tao sa nga taga Santa Fe nga nagreklamo nga doon ay mga nayusa ka foreigner wa sila nihatag og pangalan nga nagpasaka og mga bata siyang bahay. Dili sila gusto niya na because they know nga kung si buhaton sa foreigner nga tos bata dili maayo. So what we did. But are these visitors children, sir? Are they minors? Yeah, I have different visitors. I have adults, minor. It's my home, you know. I have different kinds. It is normal. I get some visits. You also should get family of and any kind of friends coming to me or visit me. It's normal. But what is the purpose for their visit, sir? The purpose of their visit is just they come for play games, for eating, for drinking, for swimming, for having, just speaking together, I guess, and friendship like this. Yeah. But nothing more. Nothing more. Jinky Bargio, News 5.
pasakag kaso gani nagpatabang sab sa National Bureau of Investigation o Kapulisan sa Regional Office 7 ang grupo sa mga manindahay sa karaang merkado publiko sa lungsod sa Minglanilla sa gingong pagpangharas kanila sa local government unit sa Minglanilla. Idangop sa buhatan sa NBI ang kapin 20 ka mga manindahay aron muhangyo nga aksyonan ang pagpangharas kanila kada adlaw aron mapahawa sa karaang merkado. Matud sa Minglanilla Muslim Vendors Association nga duna sila gidudahang gun for hire ang LGU aron muharas kanila. Nagmagahi sila nga mubalin sa bagong merkado kay ilang nahibaw-an nga Y certification and building niini og illegal ang pagpatukod sa maong merkado. File gyud mi og kaso og muhangyo mi sa NBI, muhangyo mi sa regional director sa PNP nga aksyon na ni kay dili ni basta-basta ang problema namo sa Minglanilla, ma'am. Higit nang gilusad ang photo and painting contest alang sa International Eucharistic Congress nga may tabo karong tuig 2016. Ang duha ka kompetisyon dunay tema nga Christ in You, Our Hope of Glory. Usa lang ka entry ang kadawaton matag kategory o kinahanglan wa pa maapil sa ubang kompetisyon ang isumiti nga entries. Ang photo contest nga adunay national and international categories kinahanglan magpa-register online pinaagi ining website. Kutob lang sa Marso 31 sunod tuig ang pag-submit sa mga photo entry samtang sa painting mahimong isubmit sa Abril 10 hangtod 15 sunod tuig nga kinahanglan gama sa oil o canvas. Dunay premyong Canon 70D ang kampiyon sa photo contest samtang 100,000 pesos ang ihatag sa mahimong mananaog sa painting contest. Sakyanan nga ginaneho sa Koreanong hubog gimibangga sa poste o usa ka panimay. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa mahitsurang panimay sa pamilyang Lucero din sa sitio Mahayahay, Barangay Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Humandaruwa sa sakyanan nga gimaneho sa hubog nga Korean national nga si Hee Suk-ryu. Kaganihan kadlawon. Usod nga lagubo ang dunggan ni Michael at tuloy sa pagbangga sa balay nga ilang gituho ang linog. May nalang kay wa makaabot ang sakyanan sa gikatulgan sa 5 ka mga anak ug asawa ni Michael ug luwas silang nakagawa sa nagusbat nilang panimay. Oh, ligubo dako kay ligubo eh. Dawala ko ako to among katringan dako okla buto. So kalau ginawa wag yun na dami sama. Tataw nga nakainyo ang driver sa nakabagang sakyanan kay mipugos kinigkuha sa iyang sakyanan bisan sa hulga nga matumpag ang naputol nga poste sa kuryente. Mitabang na lang sa pagtuod sa sakyanan ang mga residente human sa pipila ka minutos nga pagpamugos nga makapauli na sa ilang panimay. Igura sa mitanaw ang pulis nga miresponde sa insidente human nga namugos ang langyaw nga di niya dadon sa police station ng iyang sakyanan. Wala man gud tay tuwing dire. Wala tay tuwing niya. Biyaan tong sakyanan dire na niya mga wa. Mo to gilaos to sila para masipti. Kaya gadto sa opisina layo naman ang biyahan. Di nakaabot. Misnod sa mga pulis paingon sa duol nga subdivision, din ni pasalig ang Koreano nga bayra ni ini ang dami sa poste o sa panimay. Nasuta sa investigasyon nga kusog ang pagpadagan sa Koreano nga gisamutan pa sa kadangog sa dan, hinungdan nga mituyog og pipila ka higayon ang sakyanan una kini midaro sa poste o sa balay. Initial investigation na to ang Koreano na los sa iya ang kuan maneuvering handle na los na out of control siya siyang maneuvering handle dinhi nga dangog nga parte sa kuan dan. Ryan Sorote, News 5. Lalaki nga milihay sa gipagayong checkpoint nakuhaan og pinakiting shabu samtang inahan og mga anak niini na kumpirmar nga tigbaligya og shabu dihang gipaygayon ang bypass operation. Andrea Patenya, Suginlimi. Pagmahay ang gibati sa 47 anyos nga inahan nga si Maria Warlita Lofranco, human maaresto uban ang iyang duha ka mga anak nga silang Renan ug Sara pasado alas 4 sa hapon niadtong Sabado sa ilang panimay sa Barangay Katarman sa lungsod sa Liloan. Ang mother and son tandem mao'y subject sa buy-bust operation sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch human sa usa ka semana nga surveillance. Samtang ang anak nga babay lakip nga gidakop human nakuhaan og shabu. Ang family business na gud ni kung matawag nato kay silang tanan napapalitan man ni nato sila before pa gani puro sila mohatag kung kinsa may naa sa ilang balay. Tulo ka dagkong pakete ug siyam kagagmayng pakete sa gituuhang shabu ang nakumpiska gikan sa pamilyang Lofranco nga dunay DDB value nga 189,000 pesos.
Giangko ni nang Maria ang kalambigitan ni ini sa illegal nga drogas, apan ang iyang anak nga si Renan mihimakak sa pasangil. Online ko anso. Panginaboy lang. Panginabuhi, dugay naman ni. Bago pa sa... Wah, mami, ako rin tiguan sa manok nila ba? Tigam ba? Ano? Ako yung handler gani. Tumiangko naman naging mama. Wang ko bawan na mami. Gidakop sab kining 7 ka mga lalaki nga giingong namalit og drogas ug nagpop session sa maong panimay. Nailhan sila nga si Alren Bantiles, Erwin Bugtay, Tirso Vergara Jr., Jedan de Guzman ug Eugene Restauro. Samtang ang duha nila ka mga kauban nagpailang 15 ug 17 anyos. Patatal ka. Sa? Mapatatal sa manok. Kamu ni soyo ito? Ang tawla. Sure? Sure. Huwag may nakuha na. Gi-classify nga level 3 drug pushers ang mga subject sa PIBUST nga giingong nag-operate sa lungsod sa Liloan ug mga kasikbit nga mga lugar. Nasikop sab sa Gunog Police Station ang usa ka habal-habal driver nga milihay sa gipahigayong checkpoint sa Maydan MV Patalinghog, Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Biyernes. Ang dinakpan mao si Iluminado Ramirez Jr., residente sa maong lugar. Kining 4 ka pakete sa gituuhang shabu ang nakitaan sa kapulisan dihang ilang gihiling ang ID sling ni ini. Giangkon sa dinakpan nga iya ang shabu nga iyang pinalit sa dulho. Gihimakak sab ni ini nga iyang ibaligya ang drogas. Oh, kadang yang bailin pa gyud kay wa siya nagilmit. Mo to siya nga. Kadua sala ko siyang ko kinana kin daw ko niya kay nganong ni ako siya balik. Mo na election balik atin balik mo to pagkuha na ko sa pangay na ko sa lisensya kan eh. Yang mani kwintas, yang yung ni. Pagkaya dire para hanapin din sa pagkuhan. Oo, pag ako nagikuha ko pala ako pana dire. Luwa mo mulahos, lahos ni ko na nagkuha lang ko helmet. Kay mag-helmet ko na may checkpoint. Ya karon kay itawag naman ko na sir. Ya mo na. Ito ng drugs. Ya, kay ba ko na ako na pero diyan mas ko na ID. Bago Ya. pa ka namalit anak. Oh, bago pa na ako. Di man. Dito na sudad Asa dapat? dulho to. Ha? Dulho. Kinsa man? Wala ko ibas nga kay wala ko magawa nga dito ko. Yun sa naman din ang papalit. Palit lang yun dito mo na. Eh normal mahatag dito na mga mo na. Kinsa man matag din. Daghang nagladian mo, hindi mo ko ka-exercise nga mo na. Pero may kang palitan dito sa dulo. Di karon na siya mo. Para baligyan mo. Dili. Ako ra gina. Andrea Patenia, News 5. Barangay Tanod ug street vendor patay sa managlaing insidente sa pagpamusil. Samtang ang samaransabang usa ka lalaki nga gituohang gikan nag-pot session. Ryan Sorote, Sugin Liming. Mo naman na masugatan nga buto-buto naman. Nagminatay ang mga kabanan ni Emma Cabales kinsa gipusil pasado alas 9 kagabi dinhi sa sitio Kalibunan, Barangay Talamban, Dakbayan sa Sugbo. Gikan naninda si Cabales ug giatngan sa riding in tandem din ang back rider nga nagsulob og full face helmet mo'y nipusil sa biktima sa makadagang higayon. Saksi sa krimen ang inahan sa biktima nga si Benedicta kinsa gitiunan sab sa gunman sa iyang ulo ug gisuway sa pagpusil. May nalang kay nakahupo kini. Way nahibaw-an nga kaaway ang kapuyo sa biktima apan duda sa inahan sa namatay nga ang ilang nakalalis nga mangingilad sa meging tuig mo'y nagsugo sa krimen. Giingong na biktima sila sa mangingilad niadtong meging tuig ug ilang gipapriso. Nasayran nga giatngan niadtong meging buwan ang biktima ug armadong tao sa samang lugar apan nakadagan kini. Apat kasi ng mga kwalita. Pero wala man dyan sa mga agad. Ingon naman si mama la namatay. Gibulitan po ko og bala diri. Wa man kay nitaas man ang ilang bala didto ni hupo man ko kari na baglos. Ang katuko nung nitira nagmotor. Ya wala sad sila kakita sa naong kay ga kuyawan man. Nagminatay sab ang kabanan ni Victoriano sa Bihon samtang giasa sa mga rescuers kay napusilan kini sa sakop sa Mabulo Police. Matod ni PO1 Christopher Quezon, sakop sa Mabulo Police Station, nga nag-foot patrol sila og ilang naagian ng balay ni sa Bihon sa sitio San Isidro, Barangay Mabulo, malas 9:30 sa gabi. Gingong nanawag ang grupo nila sa Bihon og dihang nagpailas silang Quezon nga pulis ni bunot sa iyang arma si Sabihon mao nga giungan kining pusil ni Quezon.
Nadakpan sabang makauban sa bihon nga silang Crismel Magdasal o Richard Kiamco. Nakumpiska ang kalibre 22 nga revolver ni Sabihon, lagit na kining mga kitchen knives, limbas og usa ka bahin sa pugakhang. Duna say drug paraphernalia og tulo ka pakete sa shabu. Mato ni Mabolo Police Station Chief Hartzel Bilido, ipaubos nila sa investigasyon ang tulo pagsuta kung nalambigit ba kini sa krimen. Gibarugan sab ni ini nga lihitimo ang gibuhat nga operasyon sa iyang mga sakop. Naoperahan na sa Sabihon o kasamtanang nagpaalim sa tambalanan. Pwede na siya balay sa gipos sa tunong, sod? Asa daw siya maigo? Bugo ko ba? Isa ka daw kag buto-buto? Wala. Karon pag abot na mo sa lugar, medyo ngit-ngit ang lugar. Nasaylo mi ato sa ilang nahimutangan. Pag saylo mo gitawag mi niya, "Uy, asa man mo?" Wa siya kanuti siguro nga pulis mi. Moto, paila mi nga pulis ni sa Mabulo. Gatubang ni action sa bunot. Moto, amon lang. Inyo daw itong gipo, panawag tong mga pulis. Ulo ko dyan po Pag-session mo ko naman dito. Wala. Waan mo siya po. This would be enough as reasonable force we can use. So we will not wait nga to ang personnel's life will be put into peril. Wasab kapong ang mga luha ni Maricara ang maguwang sa namatay nga si Pit Nino Suliano sakop sa Barangay Guba Auxiliary Force. Patay nang naabot sa Lapu-Lapu City District Hospital ang biktima kinsa nakaangkon og samad sa iyang dugan human po sila sa wa mailing tao pasado alauna sa kadlaw niadtong Sabado. Matud sa Lapu-Lapu City Police Office Homicide Section nga dunay giupuhupuan ang biktima kay usuman sa dapit ang kawat sa manok apan wa damha nga siya ang pusilon. Posibleng naaan ang biktima o baka doon naglagot ni ini. Doon na lead ang kapulisan sa responsable sa kamatayon sa biktima. Dili mo sa inyong barang bago natagod. Wala din sa kontra. Wala sa bulan ko na kontra na niya man. Duty pagali na siya. Mo panay amo ang giimbestigaran gyud karon og kinsa gyud tong tawhana ang nagkuanan ni. Nanamilid gamay pero di bagin may kakuan kinsa gyud ni sila. So akong kuan basig gatang-atang dito basig naaan ni or unsa. Sa dito sa crime scene amo gitan-aw murag ngio bang ngit-ngit ang lugar nga diin sa dapitan na napusilan kay nakapangayo pa ko nakasagit pa. Ryan Sorote, News 5. Ombudsman for the Visayas nagpabilin nga takom bisan giklaro na ni Ombudsman Conchita Carpio Morales nga wa siya didi sa pagatubang sa mga sakop sa media. King Perez naunsad man di ay kini. Mao kini si Deputy Ombudsman for the Visayas, Paul Elmer Clemente. Niasumir siya sa mong katungdanan ni atong Nobyembre 11. Sukad sa pag-asumir ni Clemente pagka-Deputy Ombudsman sa Kabisayan, wa pa kini mahinabi sa mga tigdalita. Aduna siya spokesperson nga dili usab makatubag sa mga pangutana sa media. Gitudlo niya nga press relations officer si Attorney Maria Corazon Naraha. Sa pagbisita ni Ombudsman Conchita Carpio Morales sa Sugbo ni adtong Huwebes, gipangutana siya kung iyang gidid-an si Clemente nga moatubang sa media. I would just like to ask a question, in line of transparency, is there a particular order coming from your office that high-ranking officials of satellite offices like the Ombudsman of the Visayas are not allowed to speak for the media? Because as far as I'm concerned, Deputy Ombudsman for Visayas Kalamio Apostol is accommodating questions to the media. There's not that order from the Office of the Ombudsman, except that when it comes to policy considerations, it is the office official spokesman who should do the announcing or enlightening the media. But that, like the Clement here, is not prevented from saying anything you inquire into for as long as it is within his mandate. Giklaro sa Ombudsman nga why gag order ug bugtong confidential matters lang ang di mahimong ibutyag ni Clemente isip Deputy Ombudsman. Human sa pamahayag ni Carpio Morales, gisuwayan sa mga tigbalita nga mahinabi si Clemente. One question lang, what is the Ombudsman of the Visayas?
Isip usa ka buhatan sa gobyerno nga nagtinguhang mahimong transparent ang ilang operasyon, katingadaan hangtod karon kung ngano dili mo atubang sa mga sakop sa media ang bagong miasumir nga Deputy Ombudsman for the Visayas, Paul Elmer Clemente. Matud sa official spokesperson sa Ombudsman Visayas, adunay gikatakdang schedule sa pag-atubang ni Clemente sa mga sakop sa media. Apan si Deputy Ombudsman Clemente lang ang makatubag kung kanus siya andam nga moatubang sa mga sakop sa media diri sa Sugbo nga mo'y gikasaligan nga mga taytayan sa impormasyon tali sa gobyerno ug sa katawhan. King Perez, News 5. Patayang usa ka ginang human maligiri og bato sa bukirang barangay sa Manipis sa Dakbayan Talisay, angol sab ang bana niini iyang pag-umangkon og apo. Mubalik si King Perez. Sa pagdahili sa mga bato dinhi sa sitio Camposay sa barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay, wa makalihay ang usa ka pamilyahan kaganihang alas 4 sa kadlawon. Patay si Mila Dablo, 43 anyos nga taga sitio Udlum sa barangay Sinsin, Dakbayan sa Sugbo. Samtang ngayang bana na si Eric na angol uban ang ilang 5 anyos nga pag-umangkon ug kapin usa ka tuig anyos nga apo. Matud sa kapitan sa mga lugar nga tubigon ang maong dapit ug nag-uwan-uwan sa miaging semana, hinungdan nga mihumok ang yuta. Kapin usa ka 2 metros gikan sa ibabaw nga bahin ang gigikanan sa natagak nga mga bato. Padungon ta mo gawa sa tabunok sa kayang motorsiklo ang mga biktima aron manglarga sa bantayan. Ang bato dito ito naghana dagko kayo ang mga ligid gikan sa babaw. Ug naman to kinugkuban mo agi mo to. Ang bato dito gikan sa dito gikan sa kinatasan mga hangga. Duna say ongoing road widening project ang DPWH pinaagi sa QM Builders contractor. Matod sa igsuon sa namatay nga unta, mahatagan og aksyon ang suliran sa pagkatagak sa mga bato aron malikay ang ubang tao sa samang hitabo. Di na pangatagak ang bato diha agod. Gibutangan og stoppers ang area sa pagsigurong luwas ang mga agi. Ipasusi pasab ni Kapitana Kabiluna ang maong proyekto sa kagamhanan sa Talisay City kung mao kini ang nakapadahili sa mga bato. Apan maglisod si Kapitana nga pasiradan ang agianan kay way laing dalan sa maong dapit. Ako silang giingnan ka, mingon mo nga ipasira, maglisod yun ko, mingon kung ako, okay ko pasira, kay mong ginyagianan din niya, asa agi ako ang kuan, mga tao. King Perez, News 5. Atong Georgia ug mga kapatid, 24 kaadlaw na lang sa di pa ang Pasko ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Dennis Tanok. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus a, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon. Complete na yun.